O anda, maminaw, paminaw mga igsuon nato das anda Bohol. Silingan ni nato oy. Kaduol aning anda. So doon natay problema diri kalabot sa anda. Manghinaot ang naminaw si Mayor karon. O to maning Mika. Palangga nato kayo ni si Mayor Inday Simasyo. Mayor, majung udto nimo diha. Okay. Nakadawat tagreklamo. Nakit. Sige. I-half screen ko ket. Manawagan ta kang Mayor Inday Simasyo. Mga susihon kini mga higala. Susihon kini kay siya mayor sa maong lungsod. Siya ang inahan sa maong lungsod. So kung kining mga lungsuranon sa anda wa maka baton og kusog or kaisog nga muduol kaniya sa ilang mga problema ay diri midangop ka nato. So dili nato kawangon ang ilang pagsalig. Total nakasiguro man ko nga maminaw si Mayor Inday Simasyo. Basta moabot lang sa iyang buhatan. Basta moabot lang sa iyang atensyon. Sigurado ko nga iya kining lihokon or susihon. So Mayor Inday Simasyo sa lungsod sa anda, ani ay concern mga BHW, barangay health workers, nga matud pa nila ang ilang nadawat nga HEA, ano siya kanang gitawag og Health Emergency Assistance. Wa ko masayo pa. Mura kining kwarta gikan ni sa Department of Health. Wa ko masayop. Kuan siya dugay-dugay na ning ma-release. Kalabot kini sa katong COVID bitaw nato. Di ba? Nya ang mga BHW ning barangay health workers usama ni sa mga frontliners jud sa pandemya sa COVID. So karon medyo nakalingkawas sa tagyutay pero di gyapon ta magkumpiyansa. Ang gobyerno naghatag kanila niya nang gitawag og HEA, Health Emergency Assistance. Dugay na ni oy ambot karon pa ni na-release sa anda. Well, sige lang. Ang ilang problema sa mga barangay health workers sa anda mga higala kay ang ilang madawat, I'm not sure og pila madawat nila ani kay kalain ang kantidad sa matag lungsod o sa, pero akong nadunggan ani usay mo abot ni 50,000. Natingob man ni siya. Moabot usay 50,000. Well, ang karon ang ilang problema kay matud pa ang lungsod mismo. Doon ako no'y SB resolution. Sangguni ang bayan resolution nga kuhaan og 16,000 ang ilang madawat matag barangay health worker ang ilang madawat kuhaan og 16,000 kay ihatag daw sa mga barangay tanod. Uy, ha? Kung ako inyo pangutanon mga higala, dili ni pwede. Dili ni pwede kay dili man ni kwarta sa lungsod. Correction niya ba ako ninya og naminaw karon ha? Basta sa akong tanaw, kini intended kani sa mga barangay health workers, BHW. So ang kwarta nga ilang madawat alang gyud kanila.
walay nakabutang diha nga bahini ninyo ang barangay tanod. Ang barangay tanod, well, naglihok baya po to sila sa panahon sa COVID. O di ba? Karapat dapat na po ilaunta. Pero dapat mo apply po sila or ang munisipyo mo apply po or mo submit o mga papilis aron matagaan po ang barangay tanod nining gitawag og HEA. Pero ang HEA kay health man nakabutang. Di ba? Health Emergency Assistance. So ang mga health workers mao'y gipanghatagan ani. Apil na doktor na may nakadawat po ng doktor ani. Mga nurses, tanan-tanan, mga health workers nakadawat aning HEA. Pero ang barangay tanod, malagi na akong giingon. Koreksyon nilang ko ninyo ha. Muna akong giingon nga angayan naman po tagaan ng barangay tanod, pero dapat lahi nga pundo. Mangayo pod ang munisipyo ba o ang barangay ug pundo nga ikapanghatag sa barangay tanod. Dili nga kuhaan ang para sa barangay health workers aron ihatag sa tanod. Ay dili illegal na oy. Mga ipit na mga higala. Minaw Mayor. Huwag na minaw si Mayor Inday karon. Mayor, ipit kayo na Mayor, ha? Mga ipit ng kalakiha. It is intended for barangay health workers ug dili dapat illegal nga kita lamang sa lungsod ang magbuot-buot nga tagaan ang tanod gikan sa maong kwarta. Kay kanang nga kwarta is national fund. Kwarta kana sa national ug way gahom ang munisipyo nga magabuot-buot ug unsaon kana siya, no? Ang klaro ana is health emergency assistance. So barangay health workers ilaha na nga kwarta ug dili dapat kuhaan, dili dapat tihapan, dili dapat guntingan. Ang among paraiso bisan ugas sa pamana. Okay, Ket, nabatay contact number ni Mayor Inday si Masudya. So ay ko na Ket ba? Aron ta makakuha og resulta aning atong gisgutan. Kaya action agad ni si Mayor oy. Mayor Inday, oy, action ka agad ni. Mulihok ni dayon. Mayor Inday si Masyo. Ngita ta? Ngita tag na abay cell number si Mayor Inday. Ket diha Ket. Tanawa Ket. Inday. Inday ng buhay ko. Diya. Ket, kari ko no Ket. Besuway ko no Ket. Magkakontak bataan ni Ket. Tana Ket. Tanawa. Sige, suwayan na to ha, mga higala. Mga barangay health workers diya sa anda ato pangitaan nig tubag ha. Inyong mga pangutana kun angayan ba nga ang inyong kwarta nga madawat ko ag 16 mil. Dako makatabang naman unta nas pamilya sa barangay health workers. Mayor bagdag kog sweldo ng mga BSW ay kag may rain taon na sila dili magani sweldo honorarium nya karon nga naa sila madawat kuhaan pa tihapan ay dili maayo. So ato ang inahan sa lungsod di makatubag ani si Mayor Inday si Masyo sa lungsod sa anda ang atong angayan pagutanon ani kung makatarunganon ba legal ba nga ang madawat sa barangay health worker kuhaan 16,000. Imagine kadako man pos kuha oy 16,000 kuhaan kanang 16,000 kay hatag kuno sa barangay tanod.
kung ako lagi inyo pangutanon mga igsuon ko, no? Correct me if I'm wrong, ha? Illegal. Illegal yun. Klaro yung illegal. Kaya ang kwarta god na amang god na dito sa ibutang ta DOH ang kwarta ana na nakabutang anang ngalan para asa. Nakabutang diha Health Emergency Assistance for Barangay Health Workers. So dapat inig-release ana adto gina sa BHW. Ha? Delikado tao iipit kayo na. Kung inyong kuhaan kay ihatag sa tanod, ay walay nakabutang diha nga kuhain ihatag sa tanod. So illegal ang atong gibuhat. Delikado mga ipit ni ana. Sige. Ato lang klarohon ni ha. Sige. Gisuwayan pagkontak ni Engineer Ket Cadorna, ang atong palangga nga mayor, si Mayor Inday Simasio. Kasi nakabutang diakit. I-short ko ng audio, Ket. Sige. Balik kay Ket. Sige. Sige, atong kontakon balik ha, si Mayor Inday. Mayor Inday Simasio kay sigurado ko. Ay, ring na. Ay, salamat. Ring na si Mayor Inday Simasio. Basig mo tubag ni. We are calling Mayor Inday. The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Wakailaing numero diakit. Tanawa ko ng Ket. Napakailaing numero, Ket. Sa dagat ug kabukiran, sa patag ug katubigan, maoy gasagikan sa... Okay, sige. Ato na lang ni gahinan gid og pila ka minuto, ha? Kay basig makakontakta ni Mayor Inday Simasio aron maklaro gining reklamo in town sa mga barangay health workers sa ANDA ng ilang madawat nga HEA, Health Emergency Assistance, kuhaan og tag 16,000 kay ihatag matud pa sa barangay Tanod. Kung ako inyong pangutanon, that is highly irregular, illegal. Sige, one more na lang, ha? Mo try ta one more time. Mo try ta og contact ni Mayor Inday Simasio sa lungsod sa ANDA. Ang among paraiso, ang gipasigarbo na mong pinuyanan, ug yutang na tawhan. Ang among paraiso, bisan lugas sa paman ako muadto, mupauli jud ko nimo. Ang among paraiso sa ikapitong ariyon, ang isla sa Bohol nga dagaya sa lindot na ta. Okay, very good na nag-ring, ha? Sige. We are calling ANDA Mayor Inday Simasio. Paraan yung problema sa mga BHW sa ANDA. Ay, hinatod tag tubagon. ANDA Mayor Inday Simasio ang atong gikontak karon mga higala. Please pick up the phone. The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber... Sige. Ang among paraiso. Okay, bisan sa human sa programa, ako personal ko nga mo kontak na Mayor Inday ni ani. Basta kung karon dayon mangayo mo sa akong opinion, it is my opinion lang, ha. This is very irregular, illegal. Nga ang kwarta intended for barangay health workers kuhaan nga ihatag sa lain sama niya ng matud pa ihatag sa tanod. That is highly irregular kay ang appropriation or ang tuyo sa maong kwarta alang man sa barangay health worker. Mupauli jud ko nimo ang among paraiso
say